Ano ni bayad sila dako. So ang atong buhaton, mahagbong gani sila sa exam, iparetake ang exam. Mahagbong gani gihapon, iparetake na sad. After pila ka retakes, di gani gihapon kapasar, refresher. Tudluig balik. Aron nga makapasar na gyud sila eventually. Basta silang tanan mo pasar gyud. Wa gyud mahagbong. So, ubang mga teachers, ubang mga professors, nagikapoyan masigi og refresher, tudluan na lang ang mga estudyante, mao ni answer o. Aron, mahuman na ta. Ang dean, wa kaagwanta ni resign. Ang ubang mga professors, wa kaagwanta ng resign. Namiya. I don't know, nagpadayon pa ba ng mga umbisyo sa mga eskwelahan karon. O ambot nga nung wa ni malili sa department, sa Commission on Higher Education, kining ilang binuang. Mudawat silang lang yung mga estudyante, dagko kay nila mga bayad, ang kondisyon mao, pasar. Siguro sila mo pasar. May na lang, kaya nag-practice nila sa ilang profesyon, dinis Pilipinas. Adto sila sa ilang nasod nga gigikanan. Pero kauaw, doon na dito madisgrasya sa ilang profesyon, inigsubay, diri sila sa Pilipinas, diri sila sa Sugbo mo graduar sa ilang mga kurso. Nya nakagraduar na sila mga kurso tungod sa ilang bayad. Kay gihimong kondisyon sa bayad nga siguro silang mopasar. Mao ni ang matang sa atong edukasyon karon, ang corruption mismo diha sa atong sistema sa edukasyon. Questionable na daan ang quality sa atong education karon, for sale na ang atong edukasyon sa pipila ka mga eskwelahan dinhi sa Sugbo ug bahin, I'm sure sa ubang bahin sa Pilipinas, kasubo sa atong educational system sa nasod. Daghang salamat sa atong education secretary nga mas nabisi sa pagdupa ni Apollo Kibuloy kaysa pagpalambo sa kalidad sa atong sistema sa edukasyon.